Gibawal na sa Davao City ang pagpahigayon og motorcade ug caravan sa syudad base sa gipagulang executive order sa lokal nga kagamhanan. Ano ang report ni John D. Esteban? Sukad sa pagsugod sa kampanya ni atong Pebrero 8, walang tuuna ang mga motorcade ug caravan sa mga national candidates sa 2022 elections. Apan sa Davao City, gibawal na kini base sa gipagulang Executive Order No. 10. Ubos sa Section 16 sa COMELEC Resolution 10732, gitugot ang motorcade ug caravan atol sa campaign period. Apan, gilimitahan ang capacity sa makasakay depende sa sakyanan nga gamiton. Apan sa Section 2 sa Executive Order sa Davao City LGU, gibawal kini tungod kuno sa nagkataas nga presyo sa petrolyo ug moresulta sa pagkulgot sa trapiko nga makaperwisyo sa publiko. Kinisubay daw sa tahas sa lokal nga panggamhanan sa pagpromote sa economic condition ug kaayuhan sa gisakupan niini. Sumala sa EO, dapat makigkoordinar ang mga political parties ug organizers sa regional o district election officer alang sa ilahang ipaygayong aktibidad. Hinuon, pwede ang ubang political activities ug dili na kinahanglang mo file og permit o application sa LGU. Gawas lang sa mga regulatory fees nga i-require sa balaod o ordinansa sa syudad. Karong Marso 25, magsugod na ang campaign period alang sa mukandidato sa lokal nga posisyon. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.